sa Kasuan guys, nagapas mini Cristil. Kuan, nami diri sa Batu kay walay biyahe day sa Liluan. Hindi mo pa pag-abot sa bar sa gabi na. Yung Tampi, nag-agi si Cristil Tampi. Walay biyahe dito. Kay panahon. Balud. Balud, grabe. Balud kay nak. Laluya. Hello guys, majong adlaw, majong buntag na tanan guys. Kuy na may ni order lagi og biko so kana kaluto ko biko guys. Bisan og kuan kadto ning biko lutuon guys, karang dili madali ba. Pero ato lang lutuan natong customer kay ganahan man din sila magbalik-balik na dihang biko. Diya salamat kadto sa mga sige balik-balik dihang biko. So diyan na guys, sa suman kadto ko mo biko guys para sakto pud nila nga ipamahaw ni at hambiko. So daghan jud kadto mo order na dihang biko guys. Daghan salamat sa walang sawang pag-order sa biko. So kani guys dadto na ni Papa Idi kadto sa briefing. Duoy si Minmin kay awayon man ni Munmun. Naisa man si Minmin oh. Yang ilong. Dili na siya buling mambi kay gitrapuhan man ni Nicole. Ayaw lagi dante. Hinap po sila dito oh. Masuklat ang ilang mga pero hinil katira naman kay mga kiat. Ay makasama din lagi lang ngipon di ay nak. Tangtangag ngipon eh. Luy kay si Minmin okay nasamad na jud. Naibula oh, dulaan. Kanang bula may dula eh. Monmon. Kana, very good. Very good man na sila kaya ato na sila malibang na doon ato pud sila mangihi. Bago pa galing gikuha ag ihi na anak pod. Pila man na siya nak yung mahurot na anak? Naas gisano? Mas gisano. Ang gatas rewa. Kaya kumuda ko na sila magsakasaka na sila diri ana. Duyan-duyan na sa babaw. Nagagdulaan kay rong gusto nga mapay pag magkaon ha, mapay pag didi ha. Ana ano maglukso-luksuan niya ba? A few moments later. Okay guys, na kapalit di kong kapayas guys. Parang dadako. Ara po jud katamis. Dako jud ara po jud katamis. Di na to sayang ni liso guys kay kani pang sabo dadto sa gawas para maka kuan po ta guys maka tanom sa una daghang kadto kong kapayas. So madong adlaw na itong tanan diha guys, ngaan sa daan niya. Diya guys, kanang bad news di kamong adlaw buntag ron guys kay among silingan guys. Lakaw na ning kuan nga namong silingan dali kasunod bay Yati Daday. Kuha na sa Ginoo. Kuan guys, nagsakit ka ng bagong diopera og kuan. Murag colon cancer ang iyang sakit guys. Kanang condolence day sa
tibok pamilya. Kuha man dyan guys, temporary raman dyan dyan sa kalibutan. Kung kakaiba og ugma, waon na ta na ba? Wata ka dili na to hawi dagatang kinabuhi. Manang magpabilin ta nga maadyo sa sigataw kay wata kay bawog waon na ta. Ito guys kanang kuan na jud ta huwa hinuwa maragatang kinabuhi guys di kita kuan di ta ang magbuot. Ang Ginoo ang magbuot guys ug ano sa tawaon. Nag-video ko na rin guys kaya hawag nahilom to kang mga alaga. Ano itong ginluan ni Nico nandiyan. Ano nga tuog na. Mga buutan sila guys kay makaibaw na sila nga mo libang dito sila hang libanganan. Nami kayo sa. Nak, di ka magkakapayos nak. Makahiwa ang nangurot. Kay duty ko ron guys sa hospital sa ron. Kuan. Ang ganahan sila ang biko. Pudlali magbiko guys kay kuan. Kuha na may lubi. Namalit na kog lubi. Dito may Santander namalit min ni Papa Edi. May hawaon guys kaya mabahin sila pud. Kay agsi kuan ba igsuon sa bagi ba kay mag kuan sila paputol ko pug lubi. Diri. Paputol ko sa lubi dito dapit okay magbalay magud sila. Yung ide? Oh. Excuse me. Ako nang Lang ay na lang. Ay hapit naman din human di ay. Magbutang maglimpyo sila din magbutang sa grout dayon Lunes pa na sila Kasi kakansuan guys nagapas mini Cristil. Kuan nami diri sa Batu kay walay biyahe day sa Liluan. Hindi mo pa pag-abot sa bar sa gabi na. Yung Tampi nag-agi si Cristil Tampi. Walay biyahe dito. Kay panahon. Balud. Gabi na kami guys so rami sa asa ni? Batu. Batu no? Batu. Aming pwede rin mudunggo diri mga 3 or 4 ka barko. Ay na isa dito sa 2, 3, 4. Oh nas Cristil diri oh. Nalayo ami kay walay biyahe ang Liluan. Bato Ay walay biyahe dito sa Liluan ba? Sibulan to Liluan. Na diri kay wa may biyahe dito. Kay Balod. anak Na kanang daghang kay kuan diri pwede man dibudunggo diri mga 5 ka barge di ay or barko. Mas papa oh. Classmate sa una. Ha? Taga-maturo ka na siya. Ah, okay rin. Kuan. Ay, dili! Eh, Ay, sumubot pa ni ate. Ano? naka-ready na lagi ning kuan. Ay, danti gino ko. May sabaw na. Iinit mo hinuna kay bang luto. Pwede akong buwad kay Christine dali Daming samad ninyo ah! kanara ko sa kana si Minmin. Kay ba ba sila muihi di aday kay ba sila muta? sige mo sila harap-harap mo na magkasama-sama
Pero ako naman nilikatira na. Wala sila malibang? Dito? Great din sila. Mga basa oh. Butong-tung raw na sila ito para mangihi. Sa mukha po natin ko sa oy. Tagad man. Hala ko, luoy. Pusi ka tagda, pusi day. Wala si Honey na. Hag-hag. Wala si Mr. Honey. Bantay na lang sa cleaning. Inabot na sa Castile guys. Hindi pa sa kanina ni Ming. Sige na. Masing